fishing industry sa Zamboanga Peninsula ang kontra sa planong importasyon alang sa 69,000 metric tons nga galunggong. Dili pabor ang Southern Philippines Deep Sea Association kon sofil sa plano sa Department of Agriculture nga importasyon og 69,000 metric tons nga small pelagic fish kon galunggong sa first quarter sa 2022. Sumala nila nga aduna pagani na bilin nga 35,000 metric tons sa fish importation sa miaging tuig ang gobyerno nga wala pa mabaligya. Sumala sa mga mangingisda nga padayon ang ilahang pangisda sa municipal waters karong close fishing season. Mao nga padayon kuno ang produksyon og mga walay shortage sa supply ilabi na sa tilapia ug bango sa aquaculture. Ang Region 9 ang number 2 sa fishery producers sa nasod. Sa Zamboanga City pa lang 650 ngadto sa 800 metric tons sa classic klaseng isda ang nakuha niini matag adlaw. Why do we need an importation of galunggong na hindi naman lahat kumakain ng galunggong, no? The entire Philippines may kanya-kanya hong mga species na kinakain.